Okay mga kamasa, good morning. It's another weekend. So nga to ang biyahe karon adotas Discovery Hills, Consolacion. Kauban na to si Teacher Adrian. Nga sa unahan na to ang tagbuon si Walter. Okay mga kamasa, padung na ta sa Basak, Mandawi City. Atong tagbuon dito si Walter karon taud-taud. Okay mga kamasa. Hi. Okay na si Walter. Say hi to that camera. Hi camera. Ha? Okay, fire. Okay, pasaka na buda sa ABS-CBN mga kamasa. Mo gini kasagaran nga first nga kalbaryo sa mga bikers. Sama na mo mga beginner bikers nga mo biyahe og north kaning ABS-CBN mao jud ni pinaka kalbaryo. But by the time nga magsige na kagagi diri or makapractice na ka, kaya na lang nimo. But the first time kang biker nya di ka kaybaw mo, dili pa kaybaw mo adjust sa imong gear, maglisod yung tangas diri. And then another nga challenge is that kaning mga sakyanan, so digi ka kabuilo kay sahay na mga dagko kay sakyanan nga mga agi, na mga bus sagaran sa challenge like ani nihunong ang bus sa imuhang unahan, so di ka kabuilo niya. At the same time risko po kayo i-overtake ka sa bus, so wato na lang ang mularga. Pero muna na kinahanglan na sad ka mo apply of force para makatangas ka, di ba Walt? Kondisyon kayo si ato amigong si Walter. So muna yung mga kamasa, hinahinayan lang natong sika dire like ana dagko kayong mga bus na mga agi. So amping lang po at the same time. Okay na nata sa peak, so padung na po ta dulhog. It's time to relax kay later on dito sa unahan na napoy lain nga tangason kana ini padung na nimo entrance sa Municipality of Consolacion. So for now atong i-feel ang relaxation, apil na ang hangin. Okay mga kamasa, muna niya akong gingon nga tangaso na po balik, mat mag-amping ta kay naibildo nabuak sa dalan, so kayo mapuncture ang atuang ligid. Okay mga kamasa, nanata diri pasod kilid sa SM Consolacion. So muning SM Consolacion, so diri ta niagi. So padung na siya sa barangay Garing gihapon. But atong ruta ron di ta mo dito sa Garing, arita sa Barangay Tilhaong. Okay, so padayon na ta sa atong journey. So kung inyong tan-awon mga kamasa, nindot jud kayo diring lugar kay green kay tanan. Mura siya kana get away sa ato weekly nga lives sa trabaho. So at least man lang once a week natay break away sa ato ang mga stress in life, especially sa ato ang mga function sa trabahoan. So atong enjoy ang scenery dire. So nindot kayo ang palibot kay green kay tanan, and at the same time bugnaw pod kayo ang lugar tungod sa daghan kay mga kahoy. And then ang nakanindot ani niya is mawagtang ang ato problems in life kay mapulihan og nindot kayo nga scenery. So nasa ato ang luyo ang ato ang mga kauban, si Teacher Adrian og si Walter. Kaway-kaway naman dyan! Hi camera. So muna ang ato ang mga body every time nga magbike ta, kay parihatag advocacy nga dapat health conscious, and at the same time ma-maintain ang ato ang physically fit nga panglawas. Di ba Ter? Alright. So we're going to Barangay Tilhaong, Consolacion. So mao ni siya ang daan padung sa Discovery Hills. So medyo off-road, pero nindot mga kamasa kay at least ma-exercise gid ang ato ang tuhod. So padung na ta tangas, so nagikwari, and then off-road ang lugar. Medyo hangak mga kamasa pero kaya ra.
Medyo tangason gid nga to ang dahan karon, and at the same time off-road pa gyud. Pero sige lang, maginahinay lang ta kay nga to ang ligid good for road man, and then maglisod tag kabkab pato gining tinud-on ug tangas. Okay mga kamasa, so padung na ta saka. So nindot kayo tanawon dire, pero nalay bungto dito speakers nga gi kuwari na pod. Hope wala unya na bad effect in the future. So mauna niya nga to ang trail karon mga kamasa. Off-road ang dalan, and then nindot pod kayo og scenery, and then ang lugar bugnaw kay tanan. So kani mura dako kining matabang sa tuong panglawas kay makapaugnat man tag kusog every weekend. Whew! Bahalag mo hangak ta. So atong kauban ron si Walter ug si Teacher Adrian, kay ang uban na tong mga kauban sa Babarik Bikers dili available kay na sila'y mga respective personal nga appointment, but hopefully in the future magka tapok-tapok ra gyapon ni muna itong tangason. Grabe mo sa tangason na so muna yung mga tangason mga kamasa, kana padung dito murag grabe mo kayo katangason. Ambot lang hani inig dulog, makadulog ba kataan eh tangason na kaya na teacher. So nindot kayong hangin dire, bisan og lami kayong init, pero at least hangin. Ang among adtuan nga lugar is na dito tapas pikas bungtod. So mo na mga kamasa kato dito nay statue ni Mama Mary nga dako kayo mo na itong adtuan ron. Sige, nainay ta. Bisa ta sulod. Ang notice. Okay. So mangita tagdaan mga kamasa. So trail ta mga kamasa. Ay breaking luyo. Ay lang pilita. Ginagmay lang brake para hadlok rin kagdulugon Adrian. Okay mga kamasa, it's a trail ride. Woo! Ilisag bike teacher be. Kaya di makika mo dulhog. Ako'y dulhog be. Hinahilangan niya kay slide ka ng ligid. Mag trail ride na ta mga kamasa. Downhill ta. Okay, so here's Walter, the bike expert. So hinay lang ta. Alami Woo! So kita ninyo mga kamasa, rough road kaysa nan. So nindot kayo ang daan. So by the way, atong gigamit ang bike ni Teacher Adrian, kaya kato ako ang bike kuan man to siya, pang road man to. So ang iyang ligid dili kayo makakupot og brake. So dali mas slide. So kanni oops, medyo grabe na kayo ka rough road, but yeah, this is adventure. Woo! Yeah. Woo.
Yeah. This is adventure. So bag-o ni nato nga naarean nga trail, and then grabe gid kay siya kabatoon, but careful lang ta para dili pud ta madisgrasya, kay dili pa man pud ta expert ani nga field, but nindot lang gid siya drivean. So again, wow, putik. So nahuman na nga to ang trail mga kamasa. Ngita taglandong atong hoton si Teacher Adrian. Mutana sa ta mga kamasa. Ni manong ugasan ni dapit ang tilaong. So naras Teacher Adrian mga kamasa. Tay, asa ni agion ang gruto tay? Sige pun punta na agianan na ni kini tumoy aning karsadahan nga to. O kani Padong natatangas mga kamasa. So muna ang direksyon nga gitudlo ni tatay. In fairness, nindot man po noon ang daan. Rough road lang gihapon gid siya. Nanata dire sa babaw. So Walter will lead the way. Dutas view dire oh. Dito tagikan oh. oh, So hapit na ta sa muni. So hapit na ta sa Discovery Hills mga kamasa. So nakita na nato ang coral sa statue ni Mama Mary. Amazing. Trail na pod. Lapok. Uy, kapilit. Grabe ka kondisyon si Walter mga kamasa. So muna na yung mga kamasa, hapit na ta sa Discovery Hills. Amo na ni Ter. Dire gini ta agi pikas, nakaagi man tato dire no. Okay. Refreshing kayo ang view mga kamasa. So makita na nato ang gruto ni Mama Mary. So mga kamasa, nanataduol gid kayo sa statue ni Mama Mary. Walter, say hi to the camera. Nga nag-camera pod. Si Teacher Adrian. Teacher, kumusta ang biyahe, teacher? So muna mga kamasa, muna ang gruto ni Mama Mary nga tuaw niyang atuan. So medyo taas-taas gid ang atuang nabiyahe, and at the same time init pod kayo, but sige lang, worth it kay hapit na ta maabot sa atuang destinasyon. Hopefully makapanagko ta didto, and then magampo sad para sa mahing panglawas og safety nga pag biyahe. Okay mga kamasa, madulog na ta padong sa gruto ni Mama Mary. So nagkadoon na ta sa gruto mga kamasa. So kita na nato. So muna ang gitawag og Discovery Hills dire sa Barangay Tilhaong, Consolacion. And then nice subdivision nga gibuhat dire sa kilid. Waya gyanan. Okay, dead end mga kamasa. So arita sa pikas agi. So nanata diri ron sa Discovery Hills, Mountain of Faith. So magpicture na lang ta kadali.